kita nga maligod maandam sa pagbalik ni Ginoong Kristo. Pan sa dili pa kana ako ka mga bitahon sa usa ka pagampo. Hamahan nga langit noon. Salamat nga imo kaming gihatagan sa panalangin nga makatuon sa mga pulong kadagahatag og inspirasyon sa among pakigdugtong diha kanimo labi na sa balang espiritu. Salamat amahan sa imong pagtubag sa among pagampo sa ngalan ni Ginoong Kristo nga among manluluwas. Amen. Atong i-welcome ang ato ang permanent guest na siguro ni Ma'am Shai Badire ba? Ma'am Shai, welcome. O Dr. Roger Nomos. Ha? Thank you. Duha na ka episode sa ang atong nahisgutan o atong daigo na Ginoo nga nakahatag kinig panalangin, amahan, sunod anak. Ug karon bala ang espiritu. Pansadili pa nato gyud ni sugdan, daghan kay itag mga viewers gani atong nahibalag ang usa gikan sa Canada. Ang mga Tornado family sa Canada wa sila kagwanta ni padayagin sila gibati, nagpasalamat sila, nakita nato sila dito sa lobby sa South Philippine Union Conference. Ug niingon nga salamat gyud nga naami matan-aw nga mga binisaya nga mga pagtulunan labi na gyud pagka Biyernes, Sabado, mao ra gina Hope Channel Philippines. So praise the Lord. Ug daghan pa kita mga viewers nga naa sa daghang dapit sa Pilipinas sa tibuok kalibutan. O gahilom-hilom lang sila. Apan kamo welcome sa pagpadala sa inyong mga appreciations, mga comments, suggestions. Naatay website sa Hope Channel o makuha gihapon kini sa www.hopetv.ph.com or i-search na lang sa internet magawa lang gihapon mga kaigsunan. Ang atong leksyon, the Holy Spirit. Atong makita nga ang atong pagtulunan gikan sa amahan ngadto sa anak ug sa balang espiritu nga we believe in Trinity. Nakumpleto na gyud ang Trinity. Kompleto na. Oh. Natunan man nato nga ang amahan mahigugmaon, natunan po nato nga ang anak mahigugmaon gyapon. Og expected gyud siguro Dr. Roger nga kini atong tunan karon mahigugmaon gyapon. O yun na. Kay kinayamang yun na sa balang espiritu ang gugma. May gugmaon. Nya wala pod siya gitawag nga lahi nga girepresentaran maura man gyud ang Dios amahan ug ang Dios nga anak ug siya atong ipakita karon nga maura kini siya nga persona. So atong basahon ang memory verse ug ako mga muyo sa amahan ug kamo iyang paghatagan og laing manglalaban nga makig kauban kaninyo hangtod sa kahangturan. Usa kini ka security nga why mahimong orphans sa diha nga migikan si Ginoong Kristo padulong ngadto sa iyang puloy-anan sa langit, wala na ilong tuwapos ang mga katawhan sa Ginoo. Ngano man, gisiguro sa Ginoo nga doon na siya mabilin og kana ang balaang espiritu. Dinhi ato may baluan nga ang balang espiritu gipadala sa Ginoo dinhi dili aron magpuyo sa gawas. Kay giingon man dinhi makigkauban kaninyo hangtod sa kahangturan og atong may baluan nga maora kini sa persona, tulo ka persona, maora ni siya ang gitawag nato nga gahimo sa inside job. So, buti pasabot pastor nga sa tulo ka persona kini siya ang pinakasuod, the closest, no? The closest. The closest kay naaman siya gapuyo sulod nato. Naaman gyud sa ato within The closest in terms of distance. of distance. Siguro pero wala magigkalainan sa tulo sa duha kay closest man na nato tanan pero tungod sa deklarasyon nga ang iyang residence Inside. inside, matawag na to nga insider siya. Kung naay may tabo nimo nga kausaban, sa imong kinabuhi, Ma'am Shai, o imo, Dr. Roger, walay laing kapasangin lang na to. Bala ang espiritu. Ang balang espiritu, inside siya ba na? Oh. So, kung naay mga tao nga natingalata nga gikan sa pagkadautan, nahimo magbuutan.
inside job na, Dr. Roger. Maupod na ang katumanan sa pulong ni Kristo nga ako makig-uban kaninyo sa tanan nga panahon. Dito to na fulfill sa balang Sa espiritu. balang espiritu. O medyo dunay pagka-ironic kini siya nga pagtuon kay insider man din siya pero murag Murag man kaayo kulang siya. ta sa pag Wala din siya kayo may kahibalo sa iya ha. Kaya nga to magyud gani sa mga wali, Jesus Christ, God the Father. Pero ang balang espiritu di ay angayan pud si may baluan o gani ang iyahang trabaho tuagid siya naglihok sa sulod nato. Yeah. Og mao ka na ang tuyo sa atong leksyon karon. Mao na siya, Sa pagpaila-ila sa balang espiritu. direct nga buhat o misyon sa balang espiritu. So, kanang pag-ampo di ay Ma'am Shay nga ampo ka nga Ginoo hinaot nga ipataliwala nimo ang balang espiritu, pwede nato na siya i-improve. Dili man siguro na sayop. Atog yung hangyon nga ang balang espiritu Mupuyo. mupuyo gyud sumala Sa sa sulod iyang nato. job description o sa iyang function nga ang iyang residence Mao ang kasing-kasing. ipabutang gid sa atong kasing-kasing. So tama gyud ng alawiton og ato ang pagsulti nga fill us with the Holy Spirit. Kana siya. Sa to pa mapuno Puna. ta. Puna ta sa balang espiritu. Ang John 14:17, 18 atong tanawon. Nga mao ang espiritu sa kamatuoran kang kinsa ang kalibutan dili makadawat tungod kay ang kalibutan dili man makakita kaniya ni makaila kaniya. Pan kamo nakaila na kaniya kay siya nagapuyo uban kaninyo ug maanha siya sa sulod ninyo. Mao ni kanindot ani nga pagtulunan kay ni adi ay tay permanent resident 24/7 nga di na tamayon nga nabaka siya. Kada bang mato ka og doktor na kay balatian, mabala ka pa kay basin og dili available ang doktor. O kini nga doktor sa espirituhan ng doktor Ma'am Shay, available ni siya sa tanang higayon tungod kay nagpuyo ni siya naani mo. So subo kayo nga dili ni siya mahibaluan kay nanagod siya. Muna Ako yun. pangutana din ha, pastor. Kaning pagpuyo sa balang espiritu din ha. Gikinahanglan ba sa tagtungod nga imo siyang imbitahon? Doktor, sa mga imbitahon Kay- na. Ang balang espiritu nagapakigsugilanon sa tao pinagi sa konsensya nato. Mhm. Kung kalipay sa tao nga dawaton siya, tagaan siya luna. Ang balang espiritu lipay ana. Lipay siya. Oh. Apan sa panahon pod nga bisag unsa ka I-reject naman siya. i-reject nimo siya, Wa po siya mahimo. masubo po siya, wa po siya mahimo. Kitawag na siya, dili siya gate crusher, ma'am. Ha? Dili sa maagtong kasal nga bahala ko kay imbitar. So in other words, dako gyud og role no? Dako ka bahin ang atong pag-imbitar sa balang espiritu Imbitahon siya. sa sulod nato. Tungod kay naapoy mga tawo nga bisag gusto unta mo sulod ang balang espiritu, murag ilang ipasubo. So the Holy Spirit is rejected. Mo nagiingon sa ato ang moderno nga pamaagi sa pag-imbitar nga kinahanglan jud ka og RSVP. Ha? Resplendo Silvople og sa friends pa nga imog yung ang imbitahon ang balang espiritu og ang RSVP niya sure I'll come, I'll get inside and I will live with you, I will dwell within you. Magapuyo sulod kaninyo. Now ang rejection dili na daw na mabalibaran kay personal choice man na sa tao. Kung i-reject nimo siya, dili na siya makasupak. Masubo lang siya. Masubo siya. Ang bersikulo 26 sa 14 gaingon, apan ang manalaban ang Espiritu Santo nga sa akong ngalan igapadala sa aman, siya mao ang magatudlo kaninyo sa tanang butang og unsa gani magpahinomdom kaninyo Kaninyo.
sa tanan akong gikasulti kaninyo. Sa ato pa man siya ang balang espiritu importante ni siya para mapahinumduman ta. Kadtong gihimo ni Ginoong Kristo sa cross sa Kalbaryo, mahimong zero to. Kung wala ang tig pahinumdum Pahinumdum. nimo. Mahinungdan nga kining balang espiritu gitawag kini siya sa in English nga remembrancer. Kanang word nga remembrancer, but dili kay na common sa English. Kani or di man siguro kani correct in English. Pero na ako'y nabasahan na sa libro ni Leroy Edwin Fromm. Siguro, ang Gigamit niya nga sayon-sayon term. nga sabton, imbes remembrancer, reminder na lang. Ang reminder magod, Pahinumdum. wala Tigpahinumdum. dili siya tao. It's just a reminder. Murag is a noun nga does It is not a- refer to a He person. is a reminder. Murag adjective, Dili. Kana, murag Ang remembrancer describes a person. subject yun. Pero ang reminder is just a noun nga sa in English kitawag na walang kasarian. Man diksyon nila ni Miriam God. Walang kasarian. Pero kining remembrancer mayroong kasarian. Kuan siya kanang si tawag na kanang muscular. Di ba? Tungod kay ang tao, murag kinaiya sa tao nga, dali malimot. Mao na doon natin kanta bitaw nga remind me dear Lord. Kay ang mga katawhan nga mga Israelhanon, grabe naman lang yun nga miracles Daghan. o mga Mga- gipakita sa Ginoo nila nga Nakalimot pagluwas sa ilaha, pero moabot gyud ang higayon nga malimot sila. So salamat sa balang espiritu nga siya di ay ang persona nga tigpahinumdom. Pahinumdum na to. Ang iyang ipahinumdum, dili siya, kundi ni Ginoong Kristo. Kaya si Ginoong Kristo man siya ang physical representation of God. O ang balang espiritu, mao po ni siya ang tigpahinumdum sa physical accomplishments of God. Ngadto ni Jesus Christ. Mo nang nakita sa ni Kristo. Mao na siya. How ang feeling sa yang apostolis, how murag empty ba? Empty sila. Kay siya mulakaway. Mula kaway siya. Mo nga nakita niya ang need. So mahinungdan nga ang balang espiritu Mao gipadala. ipadala. O wala lang siya magpahinumdum kanimo kundi nagsige siya kulit-kulit Kulit, nimo. yeah. Kana bang gitawag nga kuyog gid siya permi. Gani ang term din sa Griego kanang parakletos. Para mao nang parakletos mo na ang balang espiritu. Para means beside. Ang kletos means gitawag. So, gi-combine ang word nga parakletos sa Griego, ga-describe sa balang espiritu nga siya nga gitawag sa amahan aron nga siya makikauban kanimo. Dili lang siya kay anaa kanunay sa kiliran, kundi anaa kanunay sa sulod sa imong kasing-kasing. Mao na siya residente. O gusto niya residente naman siya, gusto pag niya nga siya maoy presidente. Presidente. Kaya say residente lang, pero say in ko lang na to. Ang personal lang gihapon maoy magbuot. Kita lang. Murag, standby lang ka din ha. Basta kay, kung manginahanglan ko nimo, tawag kunti ka. So ang ato agyud aning pag-ampo nga Sure, naa naman gyud din ang balang espiritu. Ato hindi nga Full. please take or have a full control Full control. of me. Doon ay awit nga paborito kay sa mga vibrant voice ka na, Lord, take control of me. Ha? Renew my life and make me see. Ha? Mo nang dapat bation sa tao. Muna Kay siya. kung ang pagbati sa tao murag kinabuhi sa siyang kaugalingon, murag walay bili ang presensya sa balang balang espiritu. Kung siya may magdumala, Pero kung consultation ang iyang ginahimo, dependent sa dito sa balang espiritu, malipay ang balang espiritu nga mugiyan niya. gani, doon na siya ang balang espiritu dali personality nga sama na to. Tao, mubati siya. Right? Gingon sa John 15:26, siya mo konbiktar, no? Sa John 16:8, og mugiya siya nato, makadungog siya, og mugsulti pod siya, pero pinaagi sa iyang kaugalingon nga pamaagi sa atong kasing-kasing. Ang kasing-kasing mo nato mo iyang gitawag og direct contact. Wala siya contact sa gawas. Muna lagi na nga gibayag nato nga ang balang espiritu di ay
dili siya pwede nato papuyon sa gawas. Dili pwede. Papuyon sa sulod, then pagkahuman, i-complete president siya sa atong kinabuhi. Di lang kay president na ka, pero dili ka mo magdumala diha ha. Standby lang ka diha kay kung manginahanglan ko nimo, magproblema na ko, doolon ti ka. On call na siya. On call man na siya, dili man na pwede. Kinahanglan nga, every minute siya ang nagdumala sa imong kinabuhi. O ang yang characteristics nga siya o sa katao, na siya kay balo, na siya pagbati, o kana siya mo na siya mga kalidad, characteristics Sa usa ka tawo. sa usa ka tawo. O gitawag po siya nga another, kay giingon din sa atong bersikulo, magpadala ako og lain. Sa atong bersikulo gani sa John 14. Magpadala ako og lain nga manlalaban. Kining lain nga manlalaban dinhi, wala ni kay pasabot nga lahi siya kay lahi gid siya. Ang lain dinhi sa Griego alios o alos nga gapasabot lahi siya pero kapareha. Another of the same kind. O na mga bantay nato sa Griego nga pinulungan, Lahi nga persona. lahi pero kapareha nila. Kapareha katuyuan, kapareha og Misyon. pagbati, kapareha Kinaya. misyon, kapareha og tingusbawan, kapareha og interes, kapareha kalipay, tanan. Dili lahi sa pulong nga heteros, nga lahi pod nga word nga another, kay ang heteros another pero different kind. Ang nindot sa Balay Espiritu kay membro siya sa Elohim nga ginatawag. Membro siya sa Godhead. Anya ang focus ning Elohim mao ang kaluwasan sa tao. Mhm. Nga pinaagi sa giya sa Balay Espiritu nga ang tao mobalik dito sa eksakto nga dalan. Amen. Mao gina siya ang iyahang ultimatum niya nga direksyon sa kinabuhi sa tao. Gani si Ginoong Kristo sa dinhi pa sa siyuta, subjected siya sa guidance sa Holy Spirit, ma'am. Yeah. Wala lang giisultik didto gyud kay naapa man siya. Kaya ang presence si Ginoong Kristo wala naghatag og emphasis sa Holy Spirit tungod kay naapa man siya. Pero sa diha nga wala na siya, it was the Holy Spirit's presence nga maoy na nabati sa tao. Ako nakita nga sa diha nga wala na si Ginoong Hesus ug ang sa diha nga ang mga disipulo, no? When they invited the Holy Spirit to take control of their lives, when they were empowered, makalilisang, Daghan kayo ang pagkadaghang mga milagro nga nahimo nila sa ilang pagmensahe loyo sa mga pagsulay, kamatayon ug unsa pa dinha nga mga pagsakit kanila, pero wala sila kulo kahadlok sa pagdala sa mensahe. doon na lang po ko idugang Grabe. aning mga milagro, ma'am, siya kay ang hunahuna mo sa tao nga ang balang espiritu ang iyahang mga ang symptoms ba na o kanang parang ilhanan ba nga naay balang espiritu, doon na sila mga milagro ra gid nila ha. Which is very very kuan kaayo kanang kitid kaayo ba nga kamay kaayo nga pagsabot sa balang espiritu. Ang presensya sa balang espiritu sa tong kasing-kasing, usa na siya ka milagro. Usa pod sa pinakadako nga milagro sa usa ka tawo nga naay balang espiritu nga imo makita. Sa diha nga aduna gyoy kausaban Usaban. sa iyang Ang kinabuhi. imong kinabuhi. Oo. Ang imong kaluwasan nga imong gidawat ni Ginoong Kristo. Ang usag yun na siya, kadako nga masyak ang mga tao, ang mga silingan, ang kauban sa panimalay nga, oh, di ba kani adto ni parte ni kabarumbado? Usay disturbo kaayo nigtungang gabi karon. Maayo na kayo. Oh. So kani Nausab iyang kinabuhi. mga buhat sa balang espiritu gani. Kung imong supakon ning buhat sa balang espiritu, doon ay term sa Biblia na nakasala ka sa balang espiritu. Unya ang kanindot ani kay ang nakasala sa balang espiritu Dili dili pasaylo. pasaylo. Ang rason ani dili tungod kay di nagi ka mapasaylo kay gidescribe ang imong sala nga mao ni. Kun dili ang sala day sa balang espiritu ngano di mapasaylo kay ang balang espiritu man mo'y gahunghong nimo nga pangayog pasaylo. Pangayog pasaylo. Ug dili ka mo maminaw sa hungong sa balang espiritu, ang buti pasabot na nakasala ka sa balang espiritu, unsaon man nimo pag
dawat sa pasaylo nga imo namang gi-reject ang hunghong nimo nga og si Ma'am Shay mayon nga padoktor gi ka dito, sige gahangyo padoktor, pero ako ra gimingon gid padoktor, nakasala ko sa gahangyo nga padoktor, ang buti pasabot di na gyud kumayo. Ang bote pasabot nga walay sala nga dili may pasaylo. Na pasaylon tanan. O mapasaylo gyud kay ningon si Ginoong Hesus nga bisan unsa ka pula ang imuhang sala, ako ni siyang Pasayloon. pasayloon og mahimong maputi nga Puti, saba sama sa sa nibi. nibi. Pero kaning kung imong mapasubo ang balang espiritu, wala ka na, dili na ka mubatig sala. Dili na ka mubati nga ang imong gibuhat nga dili maayo, sala ni. Di po ka moduol sa Ginoo. Nya dili po ka muduol sa Ginoo. Kay imo naman siyang gi-reject. Oo. Siya ra may tigpaduol nimo. Oh, So naay gayon sa siya may Mateo. mo convict nimo. Sa Mateo 12:31 paligro ba sa Dr. Roger? Busa, sultihan ko kamo, nga ang mga tao, pagapasayloon sa ilang tanang pagpakasala, o pagpasipala, apan ang pasipala, batok sa espiritu, dili gayod pasayloon. Versikulo 32. 32, nagingon, og bisan kinsa nga magasultig batok sa anak sa tao, siya mapasaylo, apan bisan kinsa nga magasultig batok sa Espiritu Santo, dili gayod siya pasayloon, bisan niining panahona, karon unyadtong kapanahonan nga palaabuton. Dili lagi gyud. Wa gyud ka pasaylon. Ang rason diri pastor Aha. nga dili mapasaylo tungod kay ang kondisyon sa pagpasaylo maong pagtuad. Mao. Unang Juan o 9, ato isulti ato mga sala, ang Ginoo kasaligan nga mapasaylo nato. Uno nebe. Ang problema kay kung wala nang giya sa Balay Espiritu, wala na pahinumdum kanato. Zero na ka. Ang tao, ang tanan niyang buhat bisang dautan, huna-huna niya nga dili na dautan. Dili na. So Okay. unsa may pagpasangayon So nagpasaylo. mauna siya. Oo. So dili na to ingon nga kini sala ni sa balang espiritu. Ang tanang sala mahimong sala sa balang espiritu basta dili na ka maminaw sa hunghong sa balang espiritu. O wala na kay gitawag na siya ni Ellen White nga na kalos. Kalos sa binisay, ma'am, unsa kanang kalos? Kuan na, Kanang- kanang Murag baga na kaayo kuan. Okay, kubalan. Kubala na. Kay kubala na ka na binamda imo mga senses, di na ka makahuna-huna pagduol sa Ginoo. Mo na nga ang tagdala nimo sa ngadto ni Ginoong Kristo wala na kay koneksyon. Kurente nga putol. Mo na nga dili ka mapasaylo. So ang buhat sa balang espiritu pagpahinomdom og dili na to ka nasipyaton. Paghatod ngadto kang Ginoong Kristo, pagkonbikto aron mo surrender kita ngadto kang Ginoong Kristo, pagkonbinsi ka nato sa pagpangayag pasaylo og paghimo ka nato nga matarong. Trabaho din na sa balang espiritu. Ang kita mahimong matarong. Busa di ta angay nato kapahambog. na bation. Ato nang bation og ato nang i-enjoy Yeah. nga pribileyo. Busa Kalipay. mas may siguro doon na tayo offering gitawag nga thanksgiving offering for the presence of the Holy Spirit. Nindot kay na siya nga offering. Pasalamat nga atong gi-recognize ang buhat sa balang espiritu sa atong kinabuhi. Siguro sa usa ka tawo nga maupay iyang pagsugod pagpakasala, kabalo siya nga sala, kung magilty siya, the Holy Spirit is working in him. Pero sige nagbalik-balik sa maong Nga, sala, di na sala. siya mobati. O niya, di na siya mubati sa to pagikubala na. Kabala na siya. Batay na. Manaw, Kay saan murag pa man na nimo makaingon nga ta din ha nga. wala naging ipasubo kapasala. na nato ang balang Nakapasubo espiritu. ta sa balang espiritu. So doon ay tulo ka stages sa balang espiritu nga akong nakita din ni primero siya ni abot. So the incoming. Ipadala, incoming. Apan sa pag-abot sa balang espiritu, kinahanglan siya indwelling. Ha? Mopuyo. Og sa diha nga nagpuyo na siya, kinahanglan og infilling. So dalaygo na Ginoo ini atong diksyon Incoming, indwelling, indwelling infilling. og infilling. Og dinhi kita maka-avail sa iyang ministeryo sa atong kasing-kasing aron kita makabaton sa maayong nga relasyon ngadto sa Ginoo So ug sa salamat Dios. sa balang espiritu. Praise the Lord. Thank you Lord for the Holy Spirit. Duga nga inspirasyon kanato paminaw ta ang awit sa usa sa atong mga kaigsuunan o grupo sa mga mag-alawit. Magpahinomdom ka nato nga dito sa langit lunlon kalipay, dito sa langit lunlon kalinaw. Dito sa langit magkita tang tanan. Isang tahanan sa mundong ibabaw, sa gabay ng Diyos, siyang tumatanglaw. Masayang pamilya
Diyos ang pag-asa, ang salita niya'y gabay nila. Mga magulang, huwag ninyong kaligtaan na ituro ang salita ng Diyos sa inyong mga anak. Mga magulang sa bawat tahanan, ikaw ang una, siyang sinusundan. Buhay mo'y ayusin, anak ay turuan, at nang huwag makulit sa kaligtasan. Mga magulang, huwag ninyong kaligtaan na ituro ang salita ng Diyos sa inyong mga anak. Kung nais mo'y payapa at ligaya sa buhay, ikaw ay maglingkod sa Diyos na buhay. Iyong pangunahan ang iyong tahanan, ang pagsambay huwag kalimutan. Mga magulang, huwag ninyong kaligtaan na ituro ang salita ng Diyos sa inyong mga anak. Na ituro ang salita ng Diyos sa inyong mga anak. Daghang salamat Ginoo sa gasa sa balang espiritu. Yes, Lord. Hinaot nga siya magamalipayon sa pagpuyo sa among kasing-kasing ug magkinabuhi kami nga uyon sa iyang kabubuton. Amen. Kining tanan among ginapasalamatan ug ginapangayo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Mga magulang, huwag ninyong kaligtaan na ituro ang salita ng Diyos sa inyong mga anak. Kung nais mo'y payapa at ligaya sa buhay, ikaw ay maglingkod sa Diyos na buhay.